Premium Coffee mga higala. Ang atong DTX Premium Coffee, stevia ang iyahang stevia na ang iyahang sugar ha, or ang kining pagtamis, sugar naman hinoon. Natural sweetener, no, ang stevia mga kaigalaan. So kung taas kay sugar, laban itong sipa gyud sugar, diabetic ka dito kas DTX Premium Coffee mga higala. Okay, so ato lang mos clinic na to, kay diha na to i-explain. Extend food supplement for men, not only sa mga kalalakian, laban na gid katong mga kalalakian nga nagproblema na silahang junior, nga di na mo flag ceremony, wala na'y panahon, wala na'y panahon nga mo barog si Manoy. Extend food supplement for men ang tubag niya na mga higala. Sa mga kababayan usab, laban na gid katong mga nagasinati og dysmenorrhea, aduna naa sa menopausal stage, extend food supplement ang pwede sa inyo mga higala. Clinica Dio Fresh roll on, Clinica DTX Beauty Soap. Oy, kaning atong DTX Beauty Soap ha, it's not only for beauty mga higala. Naman ko'y matingala beauty soap ba ni? Nya gano man ihatag ni sa mga dunay skin allergy, skin problem. Ang atong DTX Beauty Soap pagila composed na siya og mga herbal supplements. Na din ay moringa, na din ay papaya, na din ay guyabano. Na din na guyabano, bayabas di. So kana siya, no, kabalo man ta basta bayabas gani, dunay mga samad-samad. Mao ginay atong ilimpyo. Mamagin na yung mga tradisyonal nga pamaagi mga higala. So ang doon ay mga skin irritation, skin problems, skin allergy, skin disease, pwede kayo na ito ang DTX Beauty Soap mga higala. It's not only for beauty ha, dili lang po ni pang babae ha, pwede sa nis mga kalalakian mga higala. Ay, uso ra baron ang skincare bisag mga lalaki no. Dili lang mga babae ang ga-skincare no. Bisan ang mga kalalakian naga-skincare sabna. So mo na siya ang ideya nato diha karon. Okay, so kanato ng mga produkto na to, mapalit na siya sa mga butika, parmasya. Kung wala na sa mga parmasya na nas branches nato makigalaan. So text ka mo sa atong text hotline number 0985-034-2925. Sa di pa ta mo tapos, mutubag ko sa kapangutana din hidden padayon ta sa sunod pang mga adlaw sa atong programa sa kasayuran sa maing panglawas. Good day, Doc. From user number 3178. Good day, Doc. Pwede ba ang DTX Coffee Mix kung high blood o dunay diabetes? Depende na sa sugar nimo ha. Depende sa sugar nimo sa imong pagka-diabetic. Kung usbo na ako, pag random sugar test, di lang manggid ka mo spike, paingon og 200 kapin. Sa imong fasting blood sugar, di ra manggid ka kaabot og 120. Pwede ra ka aning DTX Coffee Mix. Kay doon naman ni siya panit sa tubo. Doon na po siya ampalaya. Doon na po siya chia seeds. So, pwede ra ka DTX Coffee Mix. Pero kung taas na gani kay mong sugar, mulapas nag 300, mulapas nag 200, 300, hangtod pa sa 500, di na ka pwede ang DTX Coffee Mix. Wala na ko nag-recommend. Dito na kas DTX Premium Coffee. Paniguro lang. Paniguro lang. Pa-check din mong sugar. Yan, kung spike na gani, atos clinic, no? Natay DTX Premium Coffee. Available din ha, mga higan. Okay, boy na, wala nagit kita igo nga oras dito sa itong programa ang kasayuran sa maayong paglawas. Susbon ko, gikan Domingo, Lunes, Martes, nata din is Cagayan de Oro. Then pagka Wednesday, nata sa may Hingoog City. Gikan alas 8 hangtod alas 2 sa hapon sa Hingoog Clinic nato mga higan. Then pagka Webes Bernes, balik ta din Then every Saturday, close ta mga kailan. Hino na naman inyong kalagad o sa naturopathic practitioner, Dr. Mr. Naturopathy, Dr. Lieutenant Chavez, magaingon, mayong paglawas si padayon, dili kini nato abusuhon. Kining tulumanon, hatod ka nato sa D3 Bio. Ang D3 nga adunay VCO. Ang VCO nga adunay D3. DTX 500. Controls blood sugar. Epektibo kontra sa diabetes. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Para sa himsog nga immune system. DTX Coffee Mix. DTX Premium Coffee. Rayu Coffee. Clinica Deo Fresh. Para sa puti o humot nga ilok. Extend food supplement for men. Laman pang matagalan. Mapalit sa mga butika. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.
News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras mga ka-K5, alas 4:33 sa kabuntagon. Natod ka nato sa Mighty C, ang alkaline na vitamin C na makapakusog sa inyong immune system. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Isa, dalawa, tatlo, apat tayo ay lumunda. 5, 6, 7, 8 tayo ay lumukso. Kayong lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning! Good morning sa tanan ng mga suking tigpaminaw. Kumusta man ang inyong kabuntagon karon? Adlaw karon nga Domingo. It's Sunday mga suking tigpaminaw, mga ka-K5. Sige, maguban-uban kita. Isa ka oras ug tungad ring ato nga panaguban na kinigyapo ng inyong ubos. Naalagad sa kanginan, alagad nga inyong gikahinaman. K5 Magistoni Pagulog at temporaryo makiguban ka ninyo. Kaya nga regular nga kining anchorman na dining nga napita si K5 Martin Rapanot. Good morning, good morning! So karon ay mga ka-K5. Karon ay Agosto 24, 2025 na. Kumusta man ang inyong kapabawod-pawod karon? Nakamata na ba ang tanan daw? Siya ang kulog anti-daw nagkapi-kapi na. Di ginabawala sa ito mga pagmata na binagyo na pagbata na ito sa kabuntagon mga K5, inilagay yung kape. Kalami ba kayo maghigop sa kape ba? Inabanan sa kinilagay nga DTX sa coffee mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Ay nako, pagkalami mga higala, nakakape ka na, ando na pagig kay makuha nga mga benepisyo. Pagkalami! Good morning sa talan 80 ka barangay. Galag libot ring syudad sa Cagayan de Oro. Agay, grabe ubay-ubay nga mga kalingawan ang dalit ka ninyo sa kapistahan sa Cagayan de Oro. Koy Ginoo ko. Kagahapon na Bilarbangol. Bilarbangol mga ka-K5. Dito mga ka-K5, mga concert dire. Diba? Ito yung ginabawala ang kalingawan. Mag-happy-happy kita. Bisa nga doon na tayo problema. Hindi ginatulimtan mga igala pagtawag sa itong labaw ng mga gahom. Ano nga kitagihan o tawagan sa tanan niya itong gihambin ng mga problema. Shoutout sa dula na duha ka distrito sa Misamis Oriental. Una kita sa my first district o second district sa Misamis Oriental. Good morning, good morning! Ubay-ubay na rin na itong mga suking tigpaminaw na binagyan sa may Kamerkaduan. Sa mga nagkanayang Kamerkaduan sa Misamis Oriental, good morning! Good morning ka ninyo tanan, especially din sa may Dakbayan sa Cagayan de Oro. Good morning ka ninyo tanan diyo. Diyan sa may Kugod na Public Market, naka-K5 na! Diyan sa may Agora Market, nakakikang naman noon. Naka-K5 na! Diyan sa may Agora Market. Diyan sa may Carmen Market, naka-K5 na pod! Sa tanan usab diyan sa may Bulwa Public Market, naka-K5 na pod silang tanan diya. Namag na gyud ang K5 mga higala.
Good morning, good morning, good morning, good morning kaninyong tanan. Sa mga wapa nagkabangon diya. Bangon na mo. Mas nice magintong mumataw sa'yo sa kabuntagon. Ano na bago na po ang laing hagit. Ninga sa'yo sa kabuntagon. Pagkalami kayo. Charot kayo mga kaibigan mo. By the way, sa tanan yung mga katawan, especially sa itong mga pinalaga, mga drivers. So amping-amping ka mo sa pagmaneyo kay nasay na nato. Gaulad ya sa gawas gabahin. Kay digyas-digyas yun ang kadalanan karon. Wala na itong atong kinabuhi ba? Nga digyas yun ba? O sa kasipyat lang mga ka-K5. Wala naging replay. Wala nga ba painomdom sa itong mga pinalangga mga drivers. Ako lang yun, amping lang yun sa pagmanayo. Tanaw sa dalan, ayaw sa dugan. Pero dinito sa panaguban mga ka-K5, balitang K5 sa umaga. Kauban Japon si K5 Gistoni Pagulong. Ang kinilaging gwapo nga dili mahilig og babae. Ay, pagkalami kayo mo. Happy birthday sa tanan nga mga nagsaulog sa ilag adlaw nga natawhan. Happy birthday kaninyong tanan. Happy birthday sa tanan nga nagsaulog sa ilag adlaw nga natawhan. Sa kining adlaw nga Domingo. Ilang birthday karon nga Agosto 24, 2025. More birthdays to come nga moabot pa sa inyong kinabuhi. Malag walay handa basta kayang importante ang atong lawas baskog. Inubanan mga ka-K5 sa pagtumar sa Mighty C, the alkaline vitamin C, pagpakusog sa inyong immune system aron na dili kita tapdan sa mga balatian. Happy birthday sa mga gusto nga kining mag-grade sa birthday gratings nila niyo. Pwede ka mo comment dire sa ato nga panaguban kay dili lamang kita madunggan mga ka-K5 sa tag sa inyo mga radyo live po kita kamadunggan dire sa ato nga FB page. Dire sa may K5 News FM CDO dash digital 89.3. So i-type niyo sa nagkanaiyan ninyo mga Facebook account aron nga mabasa na to sa kanginan ang inyong mga birthday greeting, shout out o mga palabyog sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Meray na niya. Pwede po kamumuteng sa mga mailigon o keypad na cellphone o para sa itong smart user 0946-808-8661. Sa itong Globe user or TM user, pwede ka mo panagan sa inyong mga mensahe. Pinagi sa pag-text sa 0916-395-9196. O tola to, 0916-395-9196. Pwede mo kandala mo text. Aron nga itong Tagalog pagtagan. Balaway, dili na natin lagay yun pa. Ato na gatagtarod kini nga mga headlines na itong panaguban. Sa balitang lokal nga dapat inyong antabalayan. Una sa balitang lokal, live-in partner sa usa ka taxi nanawagan nga mo surrender human na ano ng iyang gimariyong taxi sa sapa dito sa may barangay Gusa ning syudad. Samtang duha ka anak dinangop sa kapulisan tungod sa pagharas sa ilang amahan. Hanyo sa kampo ni Governor Juliet Oy kalangkaton ang temporary restraining order ko na TRO sa over-the-counter nga pagsweldo sa mga empleyado gibasura sa korte. Samtang first Mindanao Roasted Lechon Contest Competition ipahigayon karong adlaw. Samtang Department of Trade and Industry Region 10 walay hulog sa pagmonitor sa presyo sa produkto aron masiguro na walay overpricing sa mga establishmento. Samtang Provincial Veterinary Office nagparayon sa ilang anti-rabies vaccination drive sa tanang lugar sa Misamis Oriental. Sa kadabusag balitang lokal, sindong survival sa kalaanan na makadawat sa ilang titulo sa ilang yuta. Mga to mga higala nga to mga headlines sa ito nga panaguban na karong nga buntag dahil sa programang Balitang K5 sa umaga.
Kini nga mga uluhan sa mga balita atod grato sa DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Kani atong saran karon way paglagad ang dagan o sa atong kaning kadalanan. Check nato kining nga dagan sa atong kadalanan karon. Kung kumusta ba? Pinagi sa atong mga field reporters aron nga masayan ninyo nga naa kamo sa inyong panimalay. Masayon kamo kung sa bagid ang kinilaging piot-piot nga kadalanan karon. Labi na gyud sa gawas gabahin adunay pagtulo sa ulan. Wala nga atong sayran karon mga ka-K5. Importante gini masayan while nagkapi-kapi mo diya matagaan na kamong giya inana ang K5 mga ka-K5. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa headlines. Kaya ito try pag-collect dito di K5 sa ito nga mga field reporters nga nagalibot na suroy sa nagkanaiyang police station na kadalanan aron nga pagpaabot kaninyo nga tanan. May shout out din sa taas sa dagat sa panahon. Importante naman labi lagi sa itong mga isda sa tanan nga mga farmers sa itong mga uma. Importante kini nga masayan lang sa tanan usab nga katawan nga naminaw karon ini sa K5 News FM Cagayan de Oro. May ato nga naon si ato nga winner specialist dito sa may Pag-asa Mulugan El Salvador. Kauban nato si Mr. A.J. Sanyega dito sa may buhatan sa DOST Pag-asa Mulugan El Salvador. Ang winner specialist. May ato nga sayon Sir A.J. Sanyega, kumusta man ang dagat na karon sa panahon? Ulat panahon. Yes sir, maayong buntag sa ato mga suking tag kami na para sa atong latest weather update karong adlaw na tayo monitor na duwa ka weather system sa atong na mga monitoring domains. Ang sa kining si formerly known as Isang nag-intensify into Typhoon Kajiki. International name Kajiki, nasa 900 kilometers west of Northern Luzon o wala din na siya naka-epekto din sa ato sa bansa. At ang kining low pressure area nasa nag-monitor nato sulod sa atong Philippine Area of Responsibility nasa 445 kilometers east of Hinatuan, Surigao del Sur o naay model or high chance na mahimo tropical depression within the next 24 hours. So if ever man siya mahimo atong ngalan sa kanya ay si tropical cyclone Jacinto. So kining si low pressure area i-epekto diri sa Northern Mindanao, Caraga ug Davao region. Kaya gilaw man nato karong naadlaw ang mga pangduron nga halangitan ilubanan sa katag-katag pag-ulan kilat o pagdalugtog. Ang posible ang mga pagbaha o padaili sa yuta tungod sa kasarangan ngadto sa usahay kusog nga mga pag-ulan. Samtang sa ubang dapit sa Mindanao makas natin sa dalansang pagdagom ngadto sa pagduron nga halangitan ilubanan sa mga patak-patak na pag-ulan kilat o pagdalugtog tungod sa mga localized thunderstorms. At ang hangin, hindi nga sa kasarangan na magikan sa bukatang kasadpan, nga sa kasadpan nga direksyon, o katatahabsay, nga sa sarangan ang pagbalon. At ang temperature range, 25 to 30 degrees Celsius, kining LPA, gilaongan siya magpadagan po northwestward o na-low chance maglandfall diri sa Mindanao or sa Visaya. So kining low pressure area, padayon nga mag-epekto karon nga adlaw, nato ang mga moderate to at times heavy rains, especially karon o potentially hanggang Monday or Tuesday. Okay. Philippine Standard Time alas 4:46 sa buntag atong sunrise unyang alas 5:34 sa buntag o atong sunset unyang alas 5:54 sa hapon. Mao nilang latest weather update sige na sa bota sa DOC Pag-asa Mulog sa Salvador City kini si EJ Sanyega. Salamat. Ulat panahon. Salamat Sir A.J. Sanyega sa imong ulat panahon. So mo ka to mga ka-K5 ha? Magabantay kita kanunay kay adunay pipila ka mga lugar apektado lagi sa mga kining ginatawag low pressure o apektado po ng dakbayan sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Intero Region 10 sa kining ubay-ubay ng mga localized thunderstorm na naka-apekto sa panahon mga ka-K5. Muna nga mag-inampingon kita kanunay kay sa batang higayon ano lang yo'y pagbago hindi kini matag na mga ka-K5 kining hangin asa mutug pa kining kilat asa mo paingon muna nga mag-inampingon kita kanunay muna nga tutok o paminaw lang yun sa K5 News FM mga K5
aron nga updated ka mo sa kinilaging lakad sa panahon aron matagaan na mo giya oy di sa ko mangisda karon kay ado naman ay low pressure at basin delikado kaya ang kinabuhi mga ka-K5 walay replay pwede nito sa gawas sa gabahin atong i-check po daga pipila kakadalanan din sa Dakbayan sa Cagayan ilabi na gyud kay ulan-ulan karon nga panahon na kay standby na si K5 Jonathan Sabanal para sa imong situational report. K5 Jonathan Sabanal, AK5 mo. K5 News FM. Kampiyon report. Ari biyo mo bro, kindilight indas prekitik no sunlight. No moonlight no sunlight K5 Gistone. Kay grabe gyud kakusog ang ulan guys sa Kabuntagon. Ganina gyud sa tong pagsumikat pas may areas may barangay Bugo. Abinatog Bugora K5 Gistone ang ulan na. Apil man diri sentrum bayas Dakbayan sa Cagayan bunda ka makilis ang ulan. Gali sa tong pagpaingon diri K5 Gistone, naka-short fan naman kita nakasuod ta paguran kay siguro gyud kung biyahe tag nag-uniform daan basa-basa gyud kay mula pos magyapon sa ringkot gumikan kakusog na ulan. Ganito makita karon mingaw ang kadalanan. Taliwala ako kagabi may CDO do na po'y konserto diya sa ato sa lifestyle. Medyo ang uban jud K5 Gistone na pornada tong gusto mag let's morning tonight. Wa gyud mahinayon gumikan dili mayon tempo nga panahon. Dinis Dakbayan sa Cagayan de Oro gali karon proceeding man ta may police station 5 puntod bakita na to karon. Sa kadalanan grabe yung basa-basa as kadalanan. Makita na to nga medyo itom pag yun ang kanang bahin. Sumala pa lugar na ni Sir Soniga no nga apektado ta ni low pressure area diri sa atos Dakbayan sa Cagayan de Oro diri sa Mindanao. Muna ni K5 Gistone sugod pa ni adtong adlaw nga Biyernes hangtod karon Domingo. Ulan-ulan grabe nga makabasa gyud. Na di gyud nga makabasa-basa lang makabasa gyud. Ang ulan ko ikaw karon manigas Dakbayan sa Cagayan de Oro tong mga naminaw karon labi na mga komprador kinahanglan jud K5 Gistone nga magdala sila mga pangportretag-tagsang kugalingon o di ba ka K5 Gistone nga mas maayo na lang siguro maligo daan kay para dili gyud di masubawan gumikan ining dili mayong timpos panahon karon mga orasa nya kinahanglan mga kaigsuhan nga mag butas gyud pod K5 Gistone katong mga mangumpra aron sab kay dili sa mataptan mga sakit makuha sa metoda labi na yung mga katol-katol bitaw sa K5 Gistone kung bigaro sa kagaw nga mga tubig nga nagkaagi kadalanan aron malikay sab sa kaning sakit nga leptospirosis. So muna tong inato nga pagulagway sa ato nga panahon sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Mingaw pa ang palibot kay adlaw nga Domingo magkaron. Ang uban na pornada ang late morning the night. Ikan sa kolokasyon, kini balita ito ganato sa D3 Bio. Ang D3 nga doon VCO at ang PCO nga doon vitamin D3. Kini si K5 Jonathan is prekitik sa banal para sa kampiyon nga balita serbisyong publiko kalingawan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM. Balita K5 sa umaga. Balita K5 sa umaga. Salamat K5 Jonathan Sabanal sa imong situational report. So na daw to silent mga K5 nga medyo gyud adunay pagkadiglas-diglas sa kadalanan. Tungod kay ang Dakbayan sa Cagayan de Oro intero Misamis Oriental. Ano lagi mga pagbuntak sa ulad. Wala ka paginampingon kita kanunay. Di ba? Grabe kayo mga K5 Paginampingon labi na gyud sa itong mga drivers o sa itong mga isda o sa itong mga farmers diya. Yan ang minaw. May pa shoutout sa tadire sa itong mga magpalabyog. Sa ilang mga shoutout Kagamit Sabaw. Oy, shoutout kini mo diha mayo nga buntag. K5 sila Jaspal. Jaspal. Shoutout kini yung tanan diha mga Habaw family. Kang Leia Hanupol. Good morning everyone. Good morning kaninyong tanan. Labi na yun sa itong mga pinalaga ang mga drivers nga na diya sa mapipila kadalanan diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro nga nagasayo pagbata aron nga dako-dako aga kita. Gilabi na gyud kining ato nga mga suki nga mga tigpaminaw, labi na gyud kining ato mga konsumante nga nagalibot-libot diha sa may kamerkaduhan aron sab nga mamalit sa ilang panglutuhon especially sa mga nagkanaiya karinderyahan o kafeteryahan. Kanang inyong mga kape mga ka-K5 inyo sa pagahuyup-huyupon aron mabugdaw o ayatunla. Ito mga K5 So katong pagulagway sa dagan sa kining palibot atong ginato sa extend food supplement para sa matagal na labanan. Mag-extend food supplement mga K5
para gyud nga para sa matinding labanan ni Mrs. Charot. Okay. So commercial break lang useta. O sa ato pagbalik ato siren ay tagta na nato ni mga ka-K5 mga detalye sa itong mga balita. Labi na yun sa itong kaubana dyan sa gawas kabahin. Ang mga kompleto detalye manugan naman lamang sa importanteng painumdom. Standby. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso? D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok ang sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Cafe nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Cafe nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Namuling magpaniwag kay nutong at kay hintay. DTX Coffee Mix lawas na piluan. Diabetes, likawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your digestive health with Clinica Complete Probiotics. Clinica Complete Probiotics, protecting your health and your family. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod
sa may TC, protektado ka pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. K5 sa umaga. Oras alas 4:58 sa Kabuntagon. Oras atod kanato sa kining Spore Biotics. Spore Biotics mga ka K5 para sa kinilaging dietary supplement kini nga makatabang sa inyo pag-diet. Sige, panayon kita sa to panaguban. Dili nga to balitag K5 sa umaga. Pwede na kita sa unang bulyada sa itong mga balita. Hindi natin lang ngayon pa. By the way, natunay nagpa-shoutout ka K5 win. Ato sa ding Tagalog pagtagad ang mga kinig mga shoutout. Okay, matod pa sa kinilaging number nga last 208. Matod di K5 Gistoni. Gitog daw si Mang Kanor. Good morning. Uy, kasabay gitog daw niya. Sa kato magagipagtog daw niya. Kan mas tiyadag ito dunay mga kalabing-labing niya. Kisa sa Kabuntagon. Kaya mo Sam, pwede ka mo text ha. Turo na to sa smart user 0946-808-8661. Pwede ka mo text ni. O sa TM user pod 0916-395-9196. Alam niya matagal na itong pagtagad. Ang inyong gustong ipa-shoutout mga ka-K5. Okay? So karon unang bulyada sa ito balita. Atog dawatod karon. Kaya kanilaging kasama na kayo standby na. Kaya ito sa dawatod kini nagkalain-laing hanay sa nagkong aktibidad. Nagipahigayon ng takbayan. Kagahapong adlaw nagwalang puson. Oy, bitaw bayo-bayo sa mga ka-K5. Kining mga kalingawan diri sa Cagayan de Oro tugan sa pag-saulog sa kapistahan ning dakbayan. Beto paminaon si K5 Camille Bantilan sa iyag report. Beto paminaon K5 Camille para sa imong kampiyon na detalye K5 mo. K5 News FM Kampiyon Report. K5 taon nagmalampuson ang nagkalaing-laing dagkong kalihukan nga gipegayon sa takbayan sa Cagayan de Oro kagahapong adlaw. Din dagang katawa na miduyog sa mga kalingaw nga mga aktibidad. Lakip sa gipaluyong kalihukan mao ang Miss Ideal 2025 nalingaw sa mga audience sa mga live performances gikan sa Orange Lemons Band, Sponge Cola, Junela wen pang mga artista nga midugang sa kalingawan sa mga adlaw sa dakbayan. Nagpasalamat ang lokal nga paghamanan sa suporta sa katawan o sa kalampusan sa mga aktibidad nga naghataw kadasig, kalipay o panaghiusa sa mga kakayanon. Kining nga balita hatod kanato sa D3 Bio. Ang D3 nga Divisio, viso ko vitamin D3. Kini si K5 Camilo Marquez pa sa kampiyon nga balita sa Bisyo Publiko Kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Salamat K5 Camel sa imong kampiyon na report. Okay kayo mga ka-K5 kay kining ubay-ubay ang mga kining kalingawan diri sa kining kapistahan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Kining pagsaulog sa Igalay Festival. Diba? So grabe kayo itong mga ka-K5 mo. At bilar-bilar ang all. Kato na kampiyon na balita atod kinato sa Pre-Bio Coffee. Kanig bakag kape. Nga makapadugang himsog sa inyong kalawasan. Nakape ka na mga ka-K5 na himsog ka pa. Kaya ito mga to ang report ni Camel. May tungod na may kalabutan mga ka-K5 sa kinig mga pangkalingawan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Very nice mga ka-K5 nga ubay-ubay nga mga program ubay-ubay nga mga kalingawan aga nakapalipay sa pipila o sa kinig kanaghanan sa kinig katawan sa Cagayan de Oro.
May nagpa-shoutout daw si K5 Justoni. Good morning. Pa-shoutout. Sa good, hindi ka basa niya. Digimon ba kayo? K5 Justoni, good morning. Kusog ang ulan. I-greet ko sa taga DPWH Puntod Office. Katurang patsadag service car. Sa kwan daw, regards daw ang kining mga katawan niya sa may barangay Puntod sa DPWH. Di ba? Mga kwan po na mga kwan po na mga DPWH mga igala nga nagatuman sa ilaga mga tahas o kanang ilang mga buluhaton. Apa na doon nagipipila mga ka-K5 nga nagpabaya. Adigid na perfecto mga ka-K5 mo na nag-imbestigahan karon sa tog Senado kay labutan kining budget sa kinilaging flood control. Karon diya ni mo makita mga K5 na ubay-ubay ginay nga mga ghost project. Batod nila. Dili ako mga K5. Mga ghost project na sa lista nga humana 100% accomplishment apan wala pa. Dala karon to ara. Sige yan rin atong mga contractor, congressman. Sige yan na rin o karon nga mga linyada sa ilang mga pagsulti. Ako nga mo pasar magyod kini sa kining hearing. Nanay mga list of names dito. Kinsa ka na sila. Patay. Betaw. Regards daw. So shout out yan sa may katawan yan sa may barangay Puntod. Pwede na kita tugang sa report sa itong kaubalan sa gawas gabahin. Kay may tungod po na nilaging 70 anyos galulo na missing nahulog sa daig dito sa may barangay Tablon. Wala pag yun nakita. Saan ba naman ni K5 Erwin? Uy, ginoo ko. Kaluay ba yung tao kinulo? Labi na gid ka rin yung mga lolo. Ay, gid ka rin yung pasagdae. Di mo mga buhay na mga K5 kung wala inyong mga inani. Wala inyong mga lolo, lola. May atong ginawa to ng kampiyon ng Italia sa report ni K5 Jonathan Samanal. K5 Jonathan Samanal sa kampiyon na report sa kampiyon ng Italia. K5 mo! K5 News FM Kampiyon Report. Ang sugang papanahon ng K5 Justone. Nagdahong pagyapon ang pamilyang Benvenido diha sa may Sunfort, Barangay Tablon nga nakwenta kay Loro. Umani atong Huwebes sa gabi nahulog kining biktima nilang pangalan si Vincent Benvenido, 70 anyos, 5'9" ang height, 40 niya, bisa na lawas, naka-stripe kining shirt color white o brown, yan naka-white shirt, kanay orange repeated sa kilid. Kini subay sa atong pagsinabi lugar sa kining barangay administrator sa barangay Tablon, labi na ni Administrator Roel J. Tam. Kani atong adlaw nga Huwebes sa gabi kani matod panisgutan ng biktima bisaka matod pa kini sa ikaduhang andanan sa balay partikular na gid sa atop kadiyang nahugdo matod pa kini dito milahos kini sa biktima paingon sa daig kaning kilid magod nilang ilang balay daig magod K5 Justone o nya suba kanang gitawag og Tablon River ug diin isuwayan pa og galakag ang amaong biktima sa anak umikas kangikit sa mga kanang area paano yun higit ang naisutang biktima K5 Justone lakit ko sa nagpahigayon ang Philippine Coast Guard iguman ang mga rescuers diha sa may barangay Tablon aron sa pag-search and rescue sa mga biktima apan na kaning pakyas K5 Justone nga ilang kita ang maong biktima gali usog na kayong ulan dahil pagkaugma adlaw na Sabado karon kusugya po ulan grabe gyud K5 Justone hangtod karong panahon na wa gihapon ikit-ikit nga biktima dali nakapanawagan karon ang konseho di at may barangay Tablon nga kung ano na matud pa kamo impormasyon makakita niningo saka lawas di ba ka K5 Justone basta nakaluwas na kani basta na nilangoyra o naglatagaw gumikan sa doon naman ni Bratian nga ginatawag og Alzheimer's disease patod pa limot na gyud doon na ni Alzheimer's disease morning gituhan K5 Justone nga wala na sila hanggang una ug saka kini sa ikaduhang andana dito na hugdo kini hulog ang nisutang biktima apan subo paminaon wa na gyud kini higit K5 Justone gali karon nanawagan na barangay Tablon ang ilang hotline number kung kinsa man pang makakita
Ini ni senior citizen. Oo. Ano na sila numero K5 discounting ang 0917-72-19695 or numero sa pamilya na 0935-4450-764. Ining mga panahon ng K5 discounting, taliwalas pagkabising meaning senior citizen. Kaging doon na Alzheimer's disease. Makita na ito karoon din sa Cagayan nga mas may kusog ang kanang tubig ulan karon din sa Cagayan at ato pa na i-confirma kaya doon naman ito pa alleged kining alleged mapatang kining usa kasunog no pa ato pa nang tanawon ato rapid subject to be confirmed no asa to rapid ato pa rin sa taon kay gusto no kay taliwalas kusog sa ulan karon. But according to Erwin Gueva, na doon naman sa Tigos Radio, but subject to be confirmed, kaya doon na tayo mga tambalos-los pag mga tao kipay na gusto nga mag-buhat o tawag sa itong isakol sa fire protection upon niya fake news niya kipay gusto So, muna karoon kipay gusto niya, pinakalente sa plate ka news, because sa tablon, ang inawat ang pamilya, bilbilin nga makikita na kining usa ka 70 anyos sa pangalan si Vicente Vincent Benvenido unay 5'9" ang height o nahulog kini sa time sa may barangay Tablon. Para sa kini nga balita nato sa DTX Committee nakakapi ka na anda kadto ka pa kay K5 Jonathan Esperkidik sa Banal para sa kampiyon ng balita serbisyong publiko kalingawan sa bayan sa Cagayan de Oro 89.3 K5 News FM. Balita K5 sa umaga. Balita K5 sa umaga. Salamat K5 Jonathan sa Banal para sa ibong kampiyon na report. Sa mga to mga ka-K5, mga to nga kampiyon na report natod ganato sa D3 Bayo. Aga D3 na may visyo, aga visyo na may D3. Aga makapakuan sa inyo nga mga luka-luka. O kaninyo mga rushes sa inyo mga panit mga ka-K5. O kana mga D3 Bayo kana mga ka-K5. O mo bitaw mga ka-K5 kini laging pag kini nga to mga lolo di nato ni pasagdan. Kaso magod mga ka-K5 ato na mong gini mabaliwala. So para gid nga dili gid ba mawala or maglakaw-lakaw labi na gid mga Alzheimer. So malimtano na ba? So di na ginaw litso-litso makakuan sa inyo nga panimalay. So mahitabo na missing. O kanina hitabo din sa may barangay Tablo no. So nawagan sila nga kung kinsa may nakita. O palihog in taon og report dito sa may barangay official sa may Tablon. Aron niya matagaan og aksyon na kanang mga kuan para makakuan pod. Makuan ang ilang nga mga kining ilang nga mga ilang una-una makampante na sila. Kung di gini mo makita ang imong mahal sa kinabuhis, ginoko balaka kagid no. Balaka kagid mga ka-K5. Oras alas 5:11 na sa Kabuntagon mga ka-K5. Oras atod kinato sa DTX 500 the superfood supplement. Okay, so shout out diri sa tabi sa mga shout out. Shout out kaninyo diha sa may barangay Tablon. Ganaminaw karon nga buntag. Okay. So dugang report kita sa tong kaubanan sa gawas kamahin. Atong paminaon karon ang report. Pinagi sa report ni K5K. May tungod po na iyang report sa barangay Balulang. O shoutout sa may barangay Balulang. Ang barangay Balulang nagtanyag og adolescent friendly health facility agig tumag sa teenage pregnancy. Maayo ni ang balita. May atong nawaton na ang kampiyon na report pinagi ni K5K para sa imong para sa kampiyon na report K5 mo. News FM kampiyon report. Nagtanyag ang barangay Balulang og adolescent friendly health facility agig tubag sa teenage pregnancy. Mato ni Kapitan Edwin Mikabali sa barangay Balulang nga nakatutok ang pasilidad sa sayo nga pagbabdos og mental health. Gamay lamang ang barangay nga nagtanyag matod pa niini kung nagkinahanglan og dakong pondo. Atong paminawon si Kapitan Mikabali. Ang department na ako, and then na ako din yan, atong mga pupal person nga. Kuan gid kanang
makilang ko sa inyo ha, dito basta-basta po di ako mga person ng higit po, no? Nagit sila, nakabot sila mahatag po na ilang knowledge na ilang ibalo pag-handle po sa mga problema. Kaya nagkala manggod yung mga problema manggod, mandate manggod na. Last panahon pa ni former President Rodrigo Duterte, mandate na siya, and then gamay na po kayo ang barangay anak karon nag-adapt, no? Kay gastos po na siya, no? Na kinaghalan mo po na siya nga o tanaw mo niya din sa barangay Balulang nagila sa kabalingon nga opisina kay private confidential mo ko na siya dili na basta-basta nga na mo sugod na mo intervene na sa mga problema kay for example sa kabata under age siya namuro siya makatemo ito diba so mo na mong trabaho man ang kondisyon katibanon to siya i-guide siya so dili aron anay sa usa ka barangay naay mag-atiman sila na problema. Kaya kung dili ito bahin-bahinon, ako sa kapitan, dili ko siguro may mahimo kong magbalampuson kung ako na ba ang trabaho. So, I'm proud po na may po sa inyo sa inyong mga media man, na din magkakampumala sa media, may po sa inyong mga barangay Balulang, ang akong pagdala din mula na dito sa kalunsod na mga opisina, na mga department heads, tagsa po sa mga facilities sa tagsa ka opisina. Mao kana ang pahayag ni Kapitan Edwin Mikabani sa Barangay Balulang. Kini nga balita hatod kanato sa DTX 500 o sa food supplement ka makatabang aron mobalik sa normal ang level sa imong blood sugar o blood pressure. 100% usab nga makatabang sa pag-detoxify sa imong panglawas. Kini mapalit sa klinika ni Alternativo sa Market City, unahan lang sa Agora Police Station. Kini si K5K Buscaino. Para sa kampiyon ng balita, Serbisyo Publikong Kalingkuan, Cagayan de Oro, K5 News FM. Balita K5 sa umaga. Balita K5 sa umaga. Salamat sa imong kampiyon na report, K5K. Tol Bato. At salot na sa may Barangay Balulang. Salot sa may Barangay Balulag kay adula sila yung mga opisina ba different usa ka barangay apan adunay mga opisina. So nan sila friendly health facility sa tubag sa kining teenage pregnancy. Pagkayahay bagidani. Kay ngano mo gi-explain ni kapitano nga kini laging bata nga maburos, example kini nga mga minor de edad pa nga maburos na. So aduna sila ikuan dia nga tambagan sila, aduna sila nga mga pag-edukar aron nga kining mga kabataan nga mga babaeng nga maburos dili mo attempt og kining pagtapos sa ilang kinabuhi. Ano ba sila yung mga proper para ma-educate ang usa ka naburos nga kining naburos nga kining babae nga kining minor de edad. So muna siya aron gyud nga kwan. So okay ni nga kwan salot sa K5 News FM. Kap saludo sa may Barangay Balulang. Shout out kaninyong tanan sa may Barangay Balulang. Beso dato ang report ni K5 ni Kim Solieta. May tungod po na nilaging sindong survivor sa Kalaanan. Makadawat na sa ilang titulo sa yuta. Uy, nindot ni nga balita. Para sa imong kampiyon na detalye, K5 ni Kim Solieta sa imong report. K5 mo! K5 News FM Kampiyon Report. Ipayon karon ang pipila ka mga katauhan nga nanimoyo di mismo sa may krituan Kalaanan kini human nga nahatagan na gid sila sa titulo sa yuta diin sa unang higayon sulod sa 13 ka mga katuigan nga pagpaabot maangko na sa mga sindong survivor nga mamahimo o nanimuyo di mismo sa may Habitat for Humanity Phase 3 Kalaanan Barangay Krituan ang yuta nga ilahang giakupar. Kini human nga gipirmahan na ni Mayor Rolando Clarix Uy ang deeds of absolute sale Biyernes diadto nga Pitsa 22 sa tuig 2025 diha mismo sa iyahang gabutan uban nila ni City Councilor Al Legazpi, chairman usab sa Committee on Urban Poor, labi na sab si Mr. John Asuncion, ang acting department manager sa City Housing and Urban Development Department, kung gitawag nga chod ug uban pang mga beneficiaries. Dahil gipasabot sa chod nga ang andam na ang 1,500 ka mga individual nga mga titulo, labi na yuta diha sa alang sab sa 1,500 ka mga households apan nakapangalan kini diya mismo siyudad sa Cagayan de Oro.
maproseso og mabalhin kini sa ilahang nga mga pangalan sa higayon nga makumpleto na usab ang ilahang nga pagbayad sa kantidad sa yuta nga balor 6,040,000 pesos. Diin nasairan nga 20 pa lamang ka mga households sa beneficiaryo ang naka-fully paid nga maoy giproseso matod po sa tsod. Inungdan nga gipirmahan kini ni Mayor Rolando Clarix Uy ang deeds of absolute sale. Sa iyahang nga pabayag, gipasigdaan matod pa ni Mayor Rolando Clarix Uy ang mga beneficiaryo nga dili nila mabaligya ang yuta bisan nakapangalan na kini kanila kay nakalatid matod pa sa titulo nga dili kini mamahimong ibaligya. Diin karong mga panahon na malipayon ang pipila ka mga katawhan nga nakapahimulos ni ining gitawag nga pag-turnover na o paghatag na sa ila sa titulo sa yuta diya mismo sa may kalaanan krituan ng atong syudad sa Cagayan de Oro. Ang detalyes mo ang balita atod kanatos D3 Bayo. Ako si K5 Rekim Pamisa Sulita para sa kampiyon sa balita Serbisyo Publikong Kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. Balita K5 sa umaga. Balita K5 sa umaga. Salamat K5 Rikim Solieta sa imong kampiyon na report. Kato nga kampiyon na report atong kinato sa Mighty C, the alkaline vitamin C na makapaboast sa atong immune system. Standby ka mo mga K5 kay adunay gikataho nga sunog. Loko. Gikataho pa ni mga K5. Not sure pa kaya doon na magipipila ka mga katawan usab nga kanilang kabugal-bugal lagi sa BFP nga pagpanawag mga K5 nga doon ay sunog pero kana siya warning lang na siya, diba? So muna siya nga kung ano lagi sunog nga tinuod tawag na yun sa BFP o ban man yun mga K5 kaya i-post pa sa Facebook. Ayaw sa mag-post sa Facebook, tawag sa mo kay para gid nga ma-aksyonan ka na diretso. Ay, post nyo na Facebook. Sunog karon din yung dapita, Ayaw, itawag na sa BFP. Aron nga madritso ka na sila makaresponde. Ay, ganyan nga ito mga pinalangga nga mga Bureau of Fire Protection din sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Sa atong nasailan nga, abtik po kini sila. Pipila ka mga segundo. Dritso na automatic na sila. Basta ka exact location. Pag manawag usab mo, kinahanglan usab ka ning exact location kung asa dapit. Kaya di kayo magkabuang po na nga ito nga mga bipig pagpangita. Ngayon ka diya sa may barangay Carmen, diya sa may barangay Lapasan, ang inuog ko. Luwag po ba kayo ng barangay Lapasan, barangay Carmen, o pipila ka kining barangay din sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Amoyingon mo asa dapit. O nakana na inyong ikuan. Kailangan exact location, usaba ka na subdivision. Okay, para madritso ba? Automatic na yun ka na nga BP. Ang ilang rota dito automatic ka na mga K5. Pero sa dugang report usab ato sa dawato ng report ni K5 Sai Elivera ay tungod po naning mayor lagi sa Dumanog o dito sa bay Cebu mga K5 imbestigaran sa CHR 7 o man sa pagpalakit sa ginikanan na adjust lang mga K5 kaya nag-umupita. Okay, utro na to. Mayor sa Dumanog, Cebu imbestigaran sa CHR o man sa pagpalakit sa ginikanan sa biktima sa cyber pornography. Agoy, ginoo ko kaya pag video lagi mga K5 mo. Dako kining kaso. Dato nga paminahon ang report sa kampiyon na report ang K5 Sai AK5 mo. News FM Kampiyon Report. Magpahigayon ng investigasyon ang Commission on Human Rights kung CHR Region 7. Kini may kalabutan sa nag-viral nga video sa social media diin makita ang gibati nga kaulit ni Dumanhog Mayor Gungun Geka tungod sa giingon nga nakapanakit kini sa ginikanan sa biktima sa cyber pornography ni atong August 22, 2025. Gisiguro sa CHR Central Visayas K5 Justani nga doon na sila mapahigayon nga pagsusi o gripasohon ang ilang mga nakuha nga mga
impormasyon. Gawas ni ini, magpadala usab sila og team sa mga investigador aron nga i-verify ang nasampit nga insidente. Makita usab sa video kay Fair Justani nga hilabihan kasuko ni Mayor Gika sa mga ginikanan nga giingong ilang gigamit ang ilang anak aron nga mobuhat sa mga malaway nga video hulip sa salapi gikan sa mga foreigner. Gikabutyag nga wala nakapugong ang nasampit nga opisyal ug iyang napasakitan ang maong amahan sa biktima. Kung mapamatud-an nga adunay gilapas sa balaod ang mayor, diha-diha kining aksyonan ilabi na kung milapas kini sa tawhanong katungod. Kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio for Better Metabolism. Ako si K5 Sai Eliavera para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM. Lita K5 Umaga. Balitang K5 sa umaga. Salamat K5 sa Rivera sa imong kampiyon na report. Katong report atong gelato sa DTX 500. Okay, so karon na sus katong CHR mga K5 mga to ang Commission on Human Rights. So kini laging Commission on Human Rights baga imbestiga kalabot na sa usa ka kining mayor nga kini laging nanakit sa kini laging tungod sa kasuko sa mayor anang dapat na pero dili angay kay makalapas ka sa katawhanong katungod mo nga bisan pagun sa kadakog sala kana sa pagnangawat kana di gina nimo bunugon di gina mo na bunalan mga igalan sa mga butang nga mga mahait or kana mga magay nga butang kaya gitawag kana kaya aduna kita ang tanan nga katao dili sa kalibutan mga K5 adunay human rights aduna kitay katungod mo na nga bisan pag unsa ka nakadakog sala di gid nato na bunalan di nato na bunugon kay ngano diha man taigon dayon sa Commission on Human Rights imbestigahan to o masuta nga nasaypan yun sa usa ka mayor siguro yun na kaning mayor patawan yun sa silot sa Commission of Human Rights na kasimple mga ka-K5 kaya dito sa report usab kay batod pa ni K. Buscaino K5 K. Buscaino may tungod po naning lapasan candidate na si Chan kanini Jackie Chan bitaw gay koronahan nga Miss Cagayan de Oro 2025 ay kinunduman may gala nga ika-60 ka pageant sa Miss Cagayan de Oro 2025 ang ipaygayon kagabi kaya to ganawaton ang kampiyon na detalye K5 K. Buscaino sa imong kampiyon na report AK5 mo K5 News FM Kampiyon Report. Gikurunahan sila pasan candidate siya nga Miss Cagayan de Oro 2025. Ika-60 nga mananaog sa Mount Pageant si candidate number 8 na si Gwyneth Jemima Chan. Si Chan usab ang Miss Shao Bella o ambassador sa Van de Pastel. Fourth runner-up si candidate number 10 nga si Virginia Chi sa Barangay Bulwa. Third runner-up si candidate number 4 nga si Charlene Rose Bato-Bato sa Barangay Gusa. Second runner-up si candidate number 11 nga si Francine Musheda Abueva sa Barangay Makasandig. O first runner-up si candidate number 5 Melody Lusterio sa Barangay Lubya. Samtang sa Miss CDO 2025 Special Awards sa kay Atrium kagabi nadawat ang Miss Golden Friendship Award ni candidate number 9 sa FX Kataniko nga si Miss Francine Ellie Simon. Miss TNT Choice Award sa ni candidate number 4 sa Barangay Gusa na si Miss Charlene Shows Bato-Bato. Miss Photogenic sa candidate number 4 sa Gusa nga si Miss Charlene Shows Bato-Bato usab. Ang sa Miss Erica Showline PH na dawat kini ni candidate number 12 sa Kamamanan na si Miss Rian May Mofay Gitu Aban ug ang best in swimsuit na nasakmit kini ni candidate number 11 sa Makasandig na si Miss Francine Musheda Abueva dugtong niini sa dugtong niini si Miss Bulwa ang darling of the press ang giila nga darling of the press.
Kini nga balita hatod kanato sa DTX 500 sa Herbal Food Supplement nga makatabang aron mobalik sa normal ang level sa imong blood sugar or blood pressure. 100% stop na makadetoxify sa imong panglawas. Kini mapalit sa klinika di alternatibo sa Market City unan lang sa Agora Police Station. Kini TK5K Buscaino. Para sa kapinabalita, serbisyo publiko kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. Balita K5 sa umaga. Balita K5 sa umaga. Salamat K5K Buscaino sa imong kampyon na report. So mo ka to ba K5 ang kinilaging mananaog sa kining kagwapa. Kagwapa konti sa pagwapa o kining kabright. Diri sa may dakbayan sa Cagayan de Oro, kagipahigayon kagabi. Best in gown, the best in swimsuit, ano ba? So Miss 2025. So suma total, ikaw ang napili nga Miss 25 ka Miss ka kining Miss Cagayan 2025. Oy, ikaw ang modelo diri sa Cagayan de Oro. Dako kay nagdungog mga K5 ba? May congratulations ato tla. Congratulations diya sa kwan si Gwyneth Jimaima Chan sa Barangay Lapasan. Siya nahimog Miss CDO 2025 sa ika-60 nga kining pageant aga gipahigayon diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro. O gusab shout out sa may Barangay Lumbia. Taga Lumbia mga gwapo gyapon kini naka-submit sa kining matod pa first runner up ikaduha sa kining mananaog si Melody Los Trio. Si Los Trio mga ka-K5 mo. Congratulations kanimo Ma'am Melody. Sabang second runner up nga si Francine Moshida Abueva sa Barangay Makasandig. Gwapa gyapon no. Di gyapon ni magpalupig mga K5 kining Miss Cagayan nga second runner up. Si Francine, shout out kanimo dia. Congratulations. Nakadawat dayon sa kining third runner up. Ganapili usab isip third runner up nga si Charlene Bato-Bato na sa may Barangay Gusa. Asa mga taga Barangay Gusa namin. Shout out mga gwapo. Kita nyo sa screen mga K5 mo. Kung inyo makita, ma-flash nyo sa screen ang kanang tunga muna siya ag Miss CDO 2025. Naside na sa mga kilid na right side o left side, mana sila ag nakadawat first second first to fourth runner up. Pagwapa po din ano kilid do. Hey! Fourth runner up dayon si Virginette. Virginette na Chi. Kung ba po ni mga apelido niyo? Chi na Richan. Congratulations sa may Barangay Bulwa. Mga taga Barangay Bulwa. Dapat proud mo. Gwapa po ning kilid do K5 Erwin no. Diya kiyo mo puti o hamis. Okay, so sa mangyod nga basin na nagkulang siya sa answer magamay. Okay, kuan mo na pa answer mo na. Okay. Kulba po na itong kuan operator o engineer Erwin. Congratulations sa tanan nga mananaog sa kining kuan kining Miss Cagayan de Oro 2025. Congratulations kaninyong tanan. Pakpakan sa nato So dire kita sa dugang mga bulyada sa atong report mga ka-K5. Direta sa report sa atong mga kaubanan sa gawas gamahin. Kaya direta sa atong kuan haning atong DTI. Lakbitan ato aga DTI. So karon ato sang Tagalog pagtagan ato sang ipasa sa lawak sa pikas gamahin. Og standby kamo mga ka-K5 ha. Kaya doon na lagi gikatahog sunog. Standby ka mo ay mo pwede kaya asa napit ning sunog o kung sa pwede sunog kung ado na manggaling sunog. Standby ka mo sa report sa atong kaubanan sa gawas gamahin. Kay ilalaki ring gipasilitan gipadagdagan dito aron gyud nga mapaabot kaninyo aga kining sunog kung gituang sunog mga K5 diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Og standby po kamo kay pamati po dato aga pamahayag ni Ma'am Julie Nieva ang spokesperson sa Department of Trade and Industry diri sa Region 10 may tungod po sa ilang presyo price monitoring diri sa Intino Region 10. Ang mga kompleto ni Tali Madugan naman lamang sa importanteng painumdom standby.
K5 News FM, championing the lives. Sailing through rough times and gracefully riding high in the waves for 9 long years. We encountered challenges and faced walls in the competitive broadcasting world, but we survived and emerged stronger than ever. This year, numerous significant events and projects were created, and their success can be attributed to the individuals who worked tirelessly to achieve a common goal, aligned with the mission and vision of K5 News FM Philippines and Clínica de Alternativo Medicina and Wellness Center Incorporated. From one small radio station, we grew big to become a dominant news and music station nationwide. Thank you for the support of our advertisers, stakeholders, and listeners. The Philippine National Police, Philippine Army, Philippine Coast Guard, the Philippine Coast Guard Auxiliary, Red Cross, NBI, non-government organizations, local government units, Department of Education, and other national government agencies. To the dedicated team of K5 News FM Philippines. And Clínica de Alternativo Medicina and Wellness Center Incorporated. Our unwavering commitment and exceptional efforts have significantly contributed to this year's achievements. Your contributions have played a pivotal role in making this year both blessed and successful. Thank you for your hard work and dedication. The guidance of our CEO, Doc Ramil Uy, has given us not just an inspiration, but a drive to deliver our best. As we move forward, let's continue to strengthen this solid foundation and relentlessly pursue even greater success together. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Mula nang magsimula ang K5 News FM 89.3 CDO, ang regional station ng 5K Broadcasting Network Incorporated sa Northern Mindanao noong nakaraang taon, at Energy FM 90.5 Hinoog City. Dala nito ang liwanag ng kasiyahan at pag-asa, lalong-lalo na para sa mga ordinaryong tao. Ang espiritu ng kabutihang loob na pinapakita ng ating CEO at President na si Dr. Ramil Itang Uy ay inspirasyon para sa lahat. Ang K5 News FM ay pumunta na sa iba't ibang barangay para sa mga outreach program. Namahagi kami ng food packs at grocery bags, lalo na para sa mga biktima ng sunog at storm surge. Nagsagawa ang K5 News FM ng mga feeding program, may kasamang kasiyahan at libreng gupit para sa mga bata. Dinalaw din namin ang mga batang nasa orphanage. Dinalhan sila ng bigas at mga school supplies para sa kanilang pag-aaral. Ganun din ang Energy FM Hinoog City 90.5. Ang buong team ay nagsasagawa ng malawakang clean-up drive sa lungsod. Nais ipamalas ng himpilan na ang Energy FM ay may malasakit sa kapaligiran at sa kalinisan ng syudad. Tulong-tulong silang naglinis. K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga!
Balik kita mga K5 sa programa Balitang K5 sa umaga. Oras alas 5:37 na sa Kabuntagon. Ako musta man po ng inyong kapamahon-pahon karon. Okay pa ba? Alright ba? Dede sa mga shoutout ninyo. Shoutout diya kag Julieto Nagimol Balmores sa nagtanaw karon og naminaw. Yan sa may lungsod sa Balingasag. Shoutout! Ay taga Balingasag usab naka K5 na. Ayaw nga pagpapilaw kaninyo yung tanan diya. Mga gwapo diya sa may barangay sa lungsod sa Balingasag. Sa 30 ka barangay diya nga nagalibot sa lungsod sa Balingasag. Shoutout Julieto Nagimol Balmores. Matod niya din Idol Tony Pugs. Morning, okay kayo. Naka sa K5 News FM. Ay, okay kayo. Shoutout usab kag sa mga Balmores family ha. Ag Adonis Y. Diputado Senior. Good morning K5 News FM. Good morning usab kanimo Sir Adonis. Matod din ni Julieto nga Idol Tony. Good morning. Sa K5 News FM na ka. Shout out kanino dia. Okay, K5 basta K5 mga labas nga mga balita. Hapa silang tanan. Diba? Ay nga pagpaminaw usab ni Tristan Yat Gulay. May muntag K5 story. Good morning usab kanimo dia Tristan. Shoutout sa tanan ng mga naminaw karon, especially sa tanan ng mga suki o pinalaga nato ng mga drivers. Good morning kaninyo gatanan. Medre kita atong i-check mga ka-K5. I-ready na ang inyong mga ballpen at papel. Ilista na ang mga presyo sa mga nagunang palitunod sa kamerkaduhan. Kaya ito na Tagalog ang pagtagad ang mga presyo diri sa kamerkaduhan sa Cagayan de Oro. Aron nga masayron ka mo kung pila ba mga presyo. Aron dili na mo ma-short pag-abot na sa merkado. Kaya ipabati na ka na ni K5 Jonathan Sabanal. Medalita sa atong Bantay Merkado Update. Pilagi ni K5 Jonathan Sabanal. K5 Jonathan Sabanal sa imong Bantay Merkado Update. K5 mo. K5 Bantay Merkado Update. Yan sa K5 Just Tony, ay takaroon din sa Kugon Public Market. Siguro panahon na. Ato nag-update ang presyo sa mga palalitong partikular ng utan K5 Just Tony. Daw kali karong panahon na, medyo mahal kayong utan K5 Just Tony, no? O kay ang kalabasa karon ana sa 80 ang kilo, ang palaya 80 ang kilo, batong 80 ang kilo, okra 70 ang kilo, alutya 60 ang kilo, talong 50 ang kilo, pipino 40 ang kilo, upo 50 ang kilo, sayote 30 ang kilo, cabbage 80 ang kilo, umbok 70 ang kilo, patatas 40 ang kilo, carrot 30 ang kilo, bagyo beans 70 ang kilo. Samtang pitsay taas kaya po garong presyo, K5 Gistoni. 90 ang kilo Gistoni, dahil na K5 Gistoni. Dayon ang patula, anaasa 70 ang kilo, medyo taas yun ang presyo mga utan karon. O dili putas presyo sa lamas, ang lamas karon, kamatis, naanasa sa 80 ang kilo, Bombay, 125 nga 250 ang kilo, luya, 85 nga 200 ang kilo, at sal, 70 nga 180 ang kilo, ahos, 150 ang kilo, sibuyas tahunan, 70 ang kilo, sili, 20 ang kilo, 200 ang kilo, seriko, 200 ang kilo, o ang siling labuyo, 150 ang kilo. At sa pagkakaroon kay Pabjistone, taliwala sa pag-update ng presyo sa lamas sa mga panliton sa utanon, padayon ang gingkos gon. Walang karon diri sa sa Cagayan de Oro, but way anay kabalakan sa tirong bahin. Tumigan ka banta makita nga dunay pagtaas sa tubig karong oras sa kay Pabjistone, particular ni Yakapin and Captain Vicente Ruas sa tunang pay sa Cagayan de Oro. Pero siguro mga tao na tulibuton ang syudad sa Cagayan de Oro. Kaya ito pa rin sa taong kay Pabjistone, no? Kaya ang katong alleged lugar nga sunog, ano to, alleged naman to, ba't naman na nakita rin nga report yung lugar. Alleged naman kauban ng mga video, kauban na to, magigit pwede yung naka-report na kay Pabjistone nga na sunog. Kaya kung so kayong bundas na lang siguro, false report ang to, no? Doon naman yung mga fake news yung sahay, nga matawag sa to nga gisapan sa BFP, but ato pa na sa subject confirm, labi na itong tawagan sa BFP, kaya di ko matubag ka ng oras sa kay Pabjistone, kato laging tawagan, no? Aron sa pagkumpirma niling against sunog sa anamat at takman sa kabarangay din sa Takbay sa Cagayan de Oro. But kanang na tanan, amati kay Pabjistone sa pagbalik kung ano na kumpirmasyon, ikan mismo sa atong gisakpan sa Bureau of Fire Protection kay Pabjistone. Ikan sa location para sa Bantay Merkado Update kay K5 Jonathan Brigadier Sabanal para sa Kamping Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Kalingawan, Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM.
Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Salamat K5 Jonathan sa Manal sa imong kampiyon na report. May tungod sa update kalabutan diyan sa mga presyo sa mga unang palitunon diyan sa may kugod public market. Kumusta man ang ato mga suki nga mga tigpatigayon diyan sa may kugod public market? May na K5 na ba tanan? So kato dili na gid mo mawala na to kay nanalag ipang batbat na ni K5 Jonathan ang mga presyo sa mga utanon. So kamo doon na may plano nga oy dili sa di sa ta magpichay karon kay mahal. Ana magina basta walay tubo kayo. Mo mahal gyud. Pero speaking of katulaging gingon ni K5 Jonathan, may tungod na tong sunog lagi daw. Agito ang sunog. Kwanto siya? Kung manawag mo okay gid kayo na. Okay kayo na manawag mo mga ka-K5. Kay ngano, for sure ka na kung ano na mo'y nakita nga nagasudya sa usa ka panimalay, automatic tawag. Alang-alang may pa ka manawag nga wala nagadilab-dilab na. So okay nga po na. Walang ginatawag sa BFP mga K5 nga false alarm. Dili man mo kasapan na sa BFP nanawag mo. Di mo kasapan. Ano naman na parawag man mo ka, piki man na ninyo gitawag dili. Gabo gitawag ka na mga ka-K5 o false alarm. Aduna kay nabantayan nga nanimaho diya o nag-aso, itawag gidayon sa BFP. Pag responde sa BFP, sila na ba mo confirm nga, oy wala din. Okay na nini, ay kuryente din. Diba? So mas maayo nga nakatawag ka mo. Murag ginatawag sa BFP nga false alarm o dili mo basulon anak kay nanawag mo, magpasalamat pa ang BFP tungod kay nanawag mo nga wala pa nahitabo ang pagkasunog. Na siya. Murag ginatawag makumbalikon is sa false alarm. Salot sa ato nga mga concerned citizen. Kay kung walay concerned citizen, ati ginama kuan walay action mga ka-K5 ang mahitabo. Matod pa ni kuan diri ani usa ni atog kaning responder si Richard Sir K5 Richard Gallardo. Okay pero kanang insakto ga tinuod gyud kanang tinuod po direk aso kita ginag-aso. Kana ka mula siyang false alarm. Okay K5 Richard, dahil salamat good morning. Good morning usaba sa tanan nga mga pagulong family o Cab family diya sa may barangay Balagdan sakop sa lungsod sa Balingasan. Ano ba yung bay ginaminaw karon sa K5 News FM Cagayan de Oro. Naka K5 na ang tanan. Kato nga kampiyon na balita atod kanato sa DTX sa Coffee Mix. Nakakapi ka na naka-detox ka pa. Diba? Okay, inumanan tayo sa extend food supplement para sa matagal na labanan. Mag-extend food supplement mga ka-K5. May dalita sa atog DTI ay may tungod gikataw sa kining spokesperson sa DTI Region 10 nga si Ma'am Julian Yava. Kaya padayon ang ilang pagbantay sa presyo sa mga pagmonitor sa presyo sa kining mga produkto aron nga masiguro ang walay overpricing o patas ang labanan. Para patas mga K5, dili na madaog-daog aga tigpatigayon, dili po madaog-daog kining konsumante. So muna atong gidalikyatan, may tungod po dani ang ilang kining price monitoring kung atong naibawan nga kada simana sila gagamonitor sa mga presyo sa mga dagkong establishmento. Ay kalabutan sa mga ka-K5 kay ano na magpataka og presyo. Padako-dako mga igala nga wala nakasunod sa kining suggested retail price nga mando sa DTI. Beato nga paminahon, beaga pamahayagan ni Ma'am Jolie Neva, spokesperson sa DTI Region 10. Ma'am, maayong adlaw. Ayong adlaw, Sir Justonio, paing adlaw sa mga naminaw naglantaw sa programa karon sa K5 News FM. May adlaw sa tanan. Yes.
Ang ato ang price monitoring no, which is conducted na siya sa ato ang provincial offices, sa ato ang 5 ka probinsya sa Bukidnon, sa Camiguin, sa Lanao del Norte, Misamis Occidental ug Misamis Oriental. Regular gid na nato nga ginabuhat, especially sa ato ang mga produkto nga gitawag nato nga mga basic necessities and prime commodities no. Kini nga mga produkto ubos gyud pod sa jurisdiction sa DTI. So every week naagi tay mga price monitors nga naka-deploy or gaadto sa ato mga major establishments para pagtan-aw nila kung kumusta ba ang supply, igo ba sa ato adin sa rehiyon, and at the same time kumusta ba ang presyo no, kung affordable ba gihapon siya para sa mga katawhan, wala ba'y naku kaayo nga pagsaka silang presyo, and especially katong mga lista nato sa mga produkto nga naa sa suggested retail prices kung within the range pa gihapon siya. So padayon ang ato ang monitoring ana every week sa ato ang mga establishments. Sa mga price monitors, Sir Justoni no nga gaadto gyud sa mga tindahan niya namang gutay lista sa mga produkto na ilahag yung i-check dito sa tong grocery stores, and because regular man gud atong monitoring mo na makita na to every week naapod yun na sila presyo nga ginanote no, so na makita yun na to kung naabag yung changes aning ato ang mga presyo. And importante po kini siya tong regular monitoring kay kun man gani maka-experience tag mga calamities, kung kanus ang need gani nato nga i-freeze ang ato ang mga presyo. So natay basis no, natay sakto nga impormasyon kung pila ba ang amount sa presyo nga ato ang i-freeze ani atong mga basic goods. Well, naagid tayo mga surprise inspections ko na ang gina-conduct mo. And of course, ako ba, napod tayo in partnership sa ato ang mga retailers. Mapasalamaton po ta nga din sa rehiyon, partner gid na po nato na natay strong partnership sa ato ang mga establishments mo na in kaso na po tayo concerns, dali na po nato sila matawagan. Yan naman tayo mga igalag, pamahayagan ni DTI 10 spokesperson, Mama Jolian Nieva. Ay tungkol lagi sila pagbantay o padayon ka pagbantay sa mga galing nga mga presyo sa mga produkto. Ay kalabutan lagi mga ka-K5 kaya doon na ba pipila ka mga konsumante nga nagpataas og presyo. Kinoko, ay lagi, ayaw lagi. Bad na siya, bad na bad. Ano ba dapat patas ang labanan K5 Erwin? Atong engineer sa Pikas Galawak. Okay, para gid nga patas ang labanan. Walay madaog-daog. Kay kita nga tanan puro man ta magkaon og bugas diri sa kalibutan, walay taas, walay mubo usab, walay gwapa, walay pangit. Labaw lang sila. Labaw lang. Betaw. So sakto ang gibuhat sa DTI aron sab nga mapatas ang presyo di sa madaog-daog sad aga kining tigpatigayon. Sad pugayo brato na lang, sad na lang, di na lang ko mamaligya, mamalit na lang ko. Pero para patas ang labanan, walay pata ka lang dapat nakasubay mga higala sa kining ginatawaga suggested retail price. Diba? So pag makasunod sa suggested retail price, walay problema. Walay problema mga tigpatigayon, walay problema usab ang mga konsumante. Ana lang ka simple mga higala ang kinabuhi. Patas, walay labangan kay kung naay malamangan, ando na gyoy mo sumbong. Ano lang may mo sumbong mga higala, ando na may sumbong. Ala dire. Tawag din sa K5 News FM para atong ifuro mga ka-K5. Kauban si K5 Noel Isin. Aron nga ito ng tantaro mga igala kaninyo mga sumbong. Di nato na di nato na undangan pag di na masulbad mga K5 ang inyong mga problema. Ipaddagat ka din sa K5 News FM. Ang atong mapuro mga igala. Utang sa atong pa K5 Erwin puro. Igo. Atong igon. Puro. Betaw. Ana na mga K5. May dali na oras alas 5:50 sa Kabuntagon. O sa mga wapa ng mata ni ala mata-mata na mo. Aron nga makatubang ka mo sa laing hagit daw sab. Tining sayo sa Kabuntagon. Mayo nga pagpaminaw kag kining K5 Richard Gallardo. Doon na pa-shoutout din yung good morning K5 Gin Story. Red ko sa Angkan Gallardo Fernandez, Yap, Bacolio, Sabanal, Catalan, Solieta, Buscaino, Isin Family, Marquez, Eliebera, Rapanot, Patak, Alconera, Mercado, o Ganimeri, Anyap. Red ko sa mga FB friends, great ko sa mga silingan diri sa Zone 2C. Carmen Sirio, salamat sa pagbasa. God bless you all. God bless you all sa Richard sa may Barangay Carmen. Ang taga-Barangay Carmen, naka-K5 na! Agagay!
Wala na maak na gid ang K5 News FM K5 Erwin. Nagapamaak na. Hapa silang tanan oh. Hapa. Ito. Karon ang first Mindanao Roasted Lechon Competition. Nakatulon-tulon na si K5 Erwin kay ipaigayon dito sa Rio de Oro. So mo kining taga-upat ka mga partisipante. Kung wala magaling na bago, upat ka pa taga kining upat ka partisipante sakop sa Region 10. Sa na to nga dunay 5 province ang under sa kining Region 10. Diri ang Misamis Oriental, Bukidnon, Lanao del Norte, Lanao del Norte. Lanao del Sur. Lanao del Sur mga K5. Kamigin. Gadon ting so sa patong isa. Basta kay lima ni sila tag-upat-upat ka partisipante ang inyong makita diya sa may Rio de Oro unya. Diba? Lami nga lechon mga K5 ang inyong matilawan. Pagkalami, pagkanindot mga K5. Pwede na talakbita na ito mga K5. Palapin sa nato ni kinig lechon na kayo niya. Matilawan na ito ng lechon. Pinakalami, crispy o delicious. Direta sa pagpadayon sa pagbakuna sa kinig mga mananap, ilo o kiling. Aron nga malikay sa sakit na rabies ang mga katawan sa Misamis Oriental. Atong paminahon ang Dr. Veterinarian 3. Aga si Dr. Rachel Roa sa ilang pagpadayon sa ilang vaccinations. Kung ano na mo ilo, pabakunay aron nga likay kamo sa sakit na rabies. Ato paminahon Dr. Rachel Roa, mayo nga buntag kanimo. Ang ato ang probinsya karon na atay nimo nga rabies control program sa Misamis Oriental. Okay. Ini siya nga programa, dugay na gid siya. So ato gini gipadayon because it's a national program. Sunod nga programa natay mga aktibidades. Una natay ginabuhat nga mga rabies vaccination drive sa mga munisipyo sa 23 ka munisipyo sa Nisor. Dahil nato tay gipahimo nga mga information education campaign or IEC may tungod sa rabies. Okay. Pinaman kay balaod ana sir sa Anti-Rabies Act of 2007 or RA 9482. Okay. Yan ang atong mga audience kasagara sa atong IEC is mga estudyante pagpahibalo tulad sa gikan sa high school padulong sa elementary. Gayon na po tayo sa barangay level nga ato pong gina-inform po na atong mga barangay council nga apil po sila nga balaod nga naa sila responsibilidad pagpahibalo po sila mga lumulupyo sa ilang matag barangay. Then aside ana napagitay ginahimo nga libre nga spay and neuter or pagpangapon sa mga binhing o iring sa kada munisipyo. Libre gid na siya in collaboration sa kada munisipyo. Yan nabati ang pamayagan ni Dr. Rachel Roa, Provincial Veterinarian 3. Siya di bali under mga kaki-5 kinilaging pagbabakuna sa kining mga ilo. Don't worry kay kining pagpabakuna sa inyong mga ilo, libre kini. Wa kini bayad mga higala. Inumanan sa tabang sa provincial capital nga naggahin sa budget. May kalabutan na mga higala sa kining mga anti-rabies vaccine. Sila ma-purchase ana. Tagaan sila og kwarta kining buhatan sa kining provincial veterinary office. Tagaan sila og kwarta para ma-purchase kining anti-rabies vaccine. Inabanan din sa tabang sa Department of Agriculture Region 10. Gahatag yapon sila sa kining bakuna sa kining provincial veterinary office aron nga matagaan og libre ang mga anti-rabies vaccine kining ato nga mga ilo. Aron nga kining kitang tanan malikay sa kining sakit na rabies. Kung mapakan man simba ko, alayo ra kita sa sakit na rabies. Inana na ka kuan mga K5. Kung ano na mo ikuan na, ano na mo mga iro gawa na bakunahan, pabakuna na kamo, libre ka na. Ang kuan na lang na kooperasyon na lang ninyo. Ana na kasimple mga K5. So shout out daw si Richard Gallardo. Kanimo mayong buntag na iyang ipaabot. Shout out daw sa iyang mahal na mahal siyang kinabuhi. Sa lasan na all. Okay, so alas 5:56 na. So alas 5:56 sa kini na oras sa tod kanato sa Mighty C na alkaline na vitamin C na makapaboost sa atong immune system.
Di lamang makapabos, makakuan pa ni. Makapagwapa pa kini mga ka-K5 inubanan sa paggamit sa DTX sa beauty soap. Inana ang among gamit. Kung makita ninyo mga empleyado diri sa K5 News FM Cagayan de Oro, naka-DTX sa beauty soap kana sila. Ay, charot! Parehas sa nato mga kuan, sa atong mga kining atong mga newscast o news writer, mga gwapang yapon kini sila. Okay, so wala naging taigong oras pa. Kinigyapo lang inyong ubos na alagad sa kanginan, ang lalaking gwapo pero dili mahilig sa babae. Wala naging taigong oras pa. Salamat kayo sa iyong pagpaminaw. Labi nagyon sa tanan ng mga naminaw nagtanaw din sa atong Facebook page live din sa K5 News FM Cagayan de Oro. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kalingawan sa Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM.